Police Report. Sa Police Report, ano yung detalye ni Johnny Tommy? Tugyan sa kapulisan sa Dakbayan sa Usamis ang usa ka 32 anyos nga laki humanag positibo sa drug bypass operation sa Barangay Carmen sa miaging gabi Abril 8, 2025. Ang suspect na ila sa alias nga Iwa, 32 anyos, minyo og usa ka junk shop riborer og residente sa Barangay Santa Cruz, Dakbayan sa Usamis. Nasayran nga sa wala pa ang pinal nga operasyon, pila na kini kahigayon nga gitistbay sa mga sakop sa Usamis PNP nga nagtakubang parukyano. Atol sa operasyon, gawas sa usa ka sachet nga napalit gikan ini, nakuha usab gikan sa suspect ang marked money o ang pila ka mga sachet sa gituang shabu. Anana sa kustodiya sa kapulisan ang suspect o giproseso na ang mga dokumento alang sa pag-atubangong kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ulahing impormasyon nga nakuha sa Usamis PNP, nagpositibo usab ang maong suspect sa paggamit sa maong substansya sumala sa result sa crime laboratory. Nagkanayon si Barangay Carmen Kapitan Nelson Kanumay nga ang maong suspect dili niya pamilyar, gumikan kay dili kini taga Carmen. Apan nahitabo ang transaksyon sa dalan sa La Purisima nga sakop sa iyang barangay. Sa miaging mga bulan, dunay nahitabong drug by bust din ang suspect residente kanhi sa iyang barangay. Human sa maong insidente, hugot na ang iyang pagpatrolya sa barangay 24 oras pinagi sa kooperasyon sa mga sakop sa BIPAT o suporta sa Usamis City PNP. Alang sa Police Report, Johnny Tommy reporting.